Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag. Happy, happy, happy viewing kaninyong tanan. Balik na usap kita sa atong programa, Siargao TV News, para na maghatod kaninyo sa mga importante nga balita. Alang na sa kasayuran ninyo, mga ka-Siargao, ilabi na din na sa isla sa Siargao, sa rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte, o sa tibuok nasud Pilipinas. Happy, happy, happy viewing kaninyong tanan, o sa tanang viewers nato karong buntaga. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy, happy, happy viewing. Happy viewing sa atong nga likers karon, mga ka-Siargao. Happy viewing kang Lim Audrey o kang Sulye Ara. Daghang salamat. Maayong, maayong, maayong buntag. Happy, happy, happy viewing kaninyong tanan. Maayong buntag. Magandang umaga po. Good morning, good morning. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga silingan nga kalungsuran. O gadin hina sa atong atong isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, Del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, Socorro, mga ka-Siargao. Happy, happy, happy viewing kaninyong tanan. Mayong buntag usab sa mga probinsya, ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy, happy, happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning. Happy, happy birthday usab sa tanang nag-birthday karon. Happy birthday, Yumi. Happy birthday kaninyong tanan. Kang Yumi, happy birthday. Happy, happy, happy birthday sa inyong tanan. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Good morning usab sa itong mga frontliners na padayon ang paghatag sa ilang serbisyo para na makahatag o convenience ka na itong mga ka-Siargao. Ilabi na katauhang Siargao non, katauhang Surigao non, mga ka-Siargao, o katauhang Pilipinhon. Happy, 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 happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Karon ang mga headlines nato, mga ka-Siargao. Kapitan sa Barangay Anhawan, General Luna, may pahibalo nga walay mahitabo nga pista sa maong lugar. Samtang, tupad Barangay Ko, Bahay Ko program payout gihimo sa munisipalidad sa Socorro. Samtang tulo ka lalaki nga nag-inom da plin sa dalan, sikop sa Surigao City. Samtang bag-ong guidelines og protocol sa munisipalidad sa season, gihanyag ni Mayor Carissa Paronya. Samtang dugang nga 29 ka new RT-PCR confirmed positive case na itala ni antong June 26, kinatibuk ang positibo sa Caraga, miabot na sa 116. Samtang probinsya Surigao del Norte, may donar o construction material sa BFP Caraga. Samtang pinakabag-ong COVID-19 monitoring report sa atong probinsya, gipagawas. Samtang National Health Insurance Program sa PhilHealth, covered na ang tanang senior citizen. Samtang tanang licensure examination karong June hangtod sa August 2020, gisibog sa PRC sa tuig 2021. Samtang pinakadako ng molecular laboratory sa nasod, gamito na ingon nga COVID-19 testing center. Mao ka na mga ka-Siargao ang atong mga headlines karong buntaga. Good morning, good morning, good morning kaninyong tanan. Maayong buntag, magandang umaga po. Happy, happy viewing. Dili na tayo maglangan. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa lakat sa atong panahon.
Ang atong panahon mga kasyargao, ilabi na ang Zamboanga Peninsula, BARMM, Sok Sargen, o ang Northern Mindanao, makasinati sa mapanganuron nga kalangitan, inubalan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog, samtang ang ubang dapit sa Mindanao, makasinati sa panalagsang pagdagom, ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubalan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan, ang hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan, ngadto na sa kadagatan o habagatang direksyon, o hapsay ngadto na sa kasarangan, ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargao. Atong makita sa atong screen, nga dunay pag-ulan nga atong masinati mga kasyargao. Ilabi na din ina sa rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte, o gubang dapit sa Mindanao. Atong makita nga na langkuban o gitakluban kita sa ulan, ilabi na sa Mindanao area mga kasyargao. Mao ka na ang latest update sa atong panahon. Alas 5:27 ni subang ang adlaw mga kasyargao o alas 6:04 gabi kini musalop. Mao ka na ang latest update sa lakat sa atong panahon mga kasyargao. Pagdala ka mo og payong kung mugawas manggaling ka mo, mamalengke o uban pa o mutrabaho mga kasyargao, pagdala og payong kay ang atong panahon dili na to masabtan tungod kay nagbag-ubag-o kini matag oras, matag minuto, matag segundo. Mao na ang latest updates mga kasyargao. Samtang happy viewing kang Brock Balili, kang Dodi Boy Dantes Alcala, Charity Chavit Haril, og Mark Ponce Perez. Happy viewing kaninyong tanan. Happy viewing. Salamat. Maayong buntag kaninyong tanan. Karon mga kasyargao, dili na ta maglangan. Atong pag-asayron karon ang atong mga balita. Kapitan sa Barangay Anhawan, General Luna, may pahigayon o may pahibalo nga walay mahitabo nga pista sa maong lugar. Para sa kasayuran o may pahibalo karon mga kasyargao, ang Kapitan sa Barangay Anhawan o Anhawan, General Luna, nga walay mahitabo nga pista nila karon sa maong lugar tungod sa COVID-19. Ani ang mismong pamahayag ni Kapitan Roosevelt Lim sa Barangay Anhawan. Para sa kasayuran sa tanan, mga kalamunan, mga higala, nga gikan o tungod sa pandemya nga atong nasinati karon, kami diri sa Barangay Anhawan magpahibalo nga walay piyesta karong July 2 ngadto na sa July 3, 2020. Bisan kung ani anak kita sa MGCQ o pwede na mo pahigayon sa mga religious nga activity. Apan, giisip nila nga dili kung practical na magpiesta mga kasyargao kuman na panahon. Kung magpiesta, mag-abot ang mga bisita sa nagkalain-lain lugar, kung diin delikado para sa mga katawhan sa isla, kay lagi dili man nato makitaan ang ato tagkahadlukan nga virus. Kung magpiesta, dili kalikayan nga mugasto og mangutang, kay lagi maoy kinaiya, tipunon na lang, o wala na masayod kung haikutob ang ato pandemyas nga nasinati. Ang mesa pa ang misa mga kasyargao pagahimuon karong adlaw na ay misa nga pagahimuon karong adlaw dito na sa maong barangay. Salamat sa inyong pagsabot. Keep safe everyone. God bless us all. Mao ka na ang pamahayag mga kasyargao ni Kapitan Roosevelt Lim dito na sa barangay Anhawan, General Luna. Gipahibalo niya nga walay mahitabo nga pista. Apan adunay simba mga kasyargao para na sa pagsaulog sa maong kapistahan. San Isidro, Labrador.
San Pablo, San Pedro, mga kasyargao. Kumana di ay ang San Isidro, Labrador. Ang pista, San Pablo, San Pedro, dito na sa Barangay Anahawon, sa General Luna. Mga na latest updates dito na sa General Luna, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong balita, tupad Barangay Ko, Bahay Ko program payout ihimo sa munisipalidad sa Socorro. Gihimo sa munisipalidad sa Socorro, mga kasyargao, ang payout sa tupad Barangay Ko, Bahay Ko program nga sumala pa 25 ka mga benepisyaryo ang nakadawat og tig 3,200 pesos matag usa. Kini nga tabang gikan na sa pakigtambayayong sa Department of Labor and Employment Surigao del Norte og probinsya Surigao del Norte sa pagpangulo ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas ilalom sa disinfection sanitation program. Dugang pa nga bisan sa napulo lamang kaadlaw ang ilang trabaho, apan dako kini nga tabang sa inadlaw-adlaw nga panginahanglanon sa maong mga benepisyaryo. Dako usab ang pasalamat sa maong mga benepisyaryo kang Dolores Surigao del Norte Head Yam Velonta og BKBK focal person Archizel Lagrama, alang na sa assistance oga sa peso manager Lorsi Galanida Sangko og ni Cherry Feldizon, oga sa mayor of Cherry Feldizon Guma og kang mayor sa Socorro nga si Mayor Felizardo Galanida. Padayon nga gipahinumdom nga pagasundon gayod ang mga health protocols aron mahilikay kita sa COVID-19. Mao kana latest updates, mga kasyargao, dito na sa munisipalidad sa Socorro. Adunay gipanghatag nga mga payout alang na sa tupad Barangay Ko, Bahay Ko program. Nindot kanina programa, mga kasyargao, kay nakatabang kini sa katawhang Pilipino, katawhang anaa sa matag munisipalidad. Samtang sa laing bahin sa atong balita, tulo ka lalaking nga nag-inom daplin sa dalan, sikop dito na sa Surigao City. Sikop sa kapulisan sa Surigao, mga kasyargao, si Raymond Garcia de Claro, 34 years old, lalaki, minyo, Xerox operator, og residente kini sa Sarbida Street, Barangay Taft, Surigao City. Lakip usab si Aranti MT Taganahan, 43 anyos, minyo, construction worker, og residente sa Sitio Look, Porok 1, Barangay Luna, Surigao City. Og si Alipio Olivero Curay, 56 years old, lalaki, minyo, fish delivery, og residente sa Espina Street, Porok Gumamela, Barangay Taft, Surigao City. Kinitungod sa pagsupak sa Executive Order Number 32 o ang Prohibition of Drinking in Public Place niatong June 27, 2020, alas 11:15 sa buntag. Sumala sa investigasyon nga sa maong adlaw, nakadawat og tawag si Police Staff Sergeant Mark Vincent B. Dayundon o Police Staff Sergeant Jonathan Robillos gikan na sa usa ka concerned citizen nga adunay grupo sa mga personahe nga nag-inom daplin sa dalan dito na sa Sarvida Street, Barangay Taft, siyudad sa Surigao. Maong dali nga miadto ang mga personahe sa kapulisan og naaktuhan ang maong pag-inom. Maong dali kini nga gi-aresto ang maong mga nasikop, gipahibalo sa ilang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine o Anti-Torture Act. Ana-ana kini sa kustodiya sa kapulisan. Mao kana ang latest updates, mga kasyargao, dito na sa siyudad sa Surigao. Samtang, mga kasyargao, ang atong kausa dinina sa atong programa Siargao TV News,
ipakita kaninyo ang mga kampanya sa Department of Health may tungod na sa fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao ka na mga kasyargao, ang pahinumdum kampanya sa Department of Health may tungod na sa fake news. Ato ng susihon mga kasyargao ay labi na sa social media platforms karon. Atong susihon mga kasyargao, kung tinuod ba kini o legit bagayod kini nga mga impormasyon. Damtang sa laing bahin sa atong mga balita, bag-ong guidelines o protocol sa munisipalidad sa season gihanyag ni Mayor Carissa Paronya. Ang LGU season o local government unit season sa pagpanguna ni Mayor Carissa Paronya mihatag og bag-ong guidelines o protocols sa munisipalidad nga gidumala niini base na sa local interagency task force. Sumala pa nga, there shall be a strict checkpoint o adunay checkpoint sa entrance sa Barangay San Pedro Poblacion sa maong lugar o sa season. O nga no travel pass, nga no entry nga gi-issue sa Mayora. Samtang ang walay importanteng katuyuan nga tagalaing lugar dili makasulod sa munisipyo, ang Barangay Biyabid o Gasipan ang magmugna og checkpoint sa ilang mga borders. Ang tanang barangays mag-maintain og logbook para sa mga tao nga mugawas og musulod sa ilang barangay para dali ang contact tracing simbako nga naay positive sa maong komunidad. Samtang pandakpon ang mga walay face mask, practice hand hygiene o social distancing. Ang mga naglatagaw nga mga iro sa kadalanan, gipamalihog nga hipuson. Samtang tanang taga-season nga nagtrabaho sa Claver, kung mahimo dili na lang asa mo manguli, samtang nag-contact tracing pa ang LGU Claver. Tanang taga-Claver, dili sa asa pwede makasulod sa season. Pwede ra ang mulabay along the highway. Kung gusto og ipilit jod na muuli ang taga-season nga nagtrabaho sa Claver, automatic mo i-quarantine for 14 days sa mga isolation units sa season. Dili na mo makareport sa inyong trabaho unless dili pa matapos ang inyong pag-quarantine. Palihog i-inform ang barangay council para maplanuhan kung asa ibutang nga isolation unit. Kung naghunahuna sa safety sa inyong pamilya, mas maayong ayaw na lang asa mo pag-uli until matapos ang pag-contact tracing sa Claver. Samtang tanang tao nga gikan sa Butuan City, automatic i-quarantine for 14 days kung musulod sa maong lungsod tungod kay na ay local transmission na nga nahitabo dito as per DOH protocol. Sa mga taga-season nga nagtrabaho sa Butuan City, if dili mo gusto nga ma-quarantine, mas maayo nga dili na lang mauli. Sa mga mag-ulian sa Butuan City nga muari og mutrabaho sa season, automatic i-quarantine for 14 days nga maayong magpabili na lang dito sa Butuan. Mao ka na mismo ang gisgutan mga kasyargao ni Mayor Carissa Paronya dito na sa munisipyo sa season mga kasyargao. Ang guidelines o protocols nga ipamahayag mismo sa maong mayora mga kasyargao. Adunay mga protocols nga ilang ipahigayon ilabi na sa mga taga-season o sa mga nagtrabaho sa nagkalain-lain lugar nga gustong muuli sa season.
Samtang, sa laing bahin sa atong mga balita, dugang nga 29 ka new RT-PCR a confirmed positive case na itala ni atong June 26, 2020. Kinatibuk ang positibo sa Caraga miabot na sa 116. Nadawat sa DOH Caraga kung Department of Health Caraga ang pinakabagong resulta sa RT-PCR confirmed positive case ni adtong June 26, 2020, gikan na sa Davao Regional Medical Center o Southern Philippines Medical Center Sub-National Laboratories. Base na sa maong report, 29 ang bagong gikumpirma nga may positibo sa COVID-19 nga sumala pa 89.66% o 26 niini mga locally stranded individuals o LSI o 10.34% niini o tulo mga returning overseas Filipinos kon ROF. Maong sa pagkakaroon, miabot na sa kinatibukang 116 ang ihap mga kasyargao sa positibo sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga. Sumala pa sa ihap nga 29 sa ihap nga 29 mga kasyargao, 16 niini mga lalaki og 13 ang babae nga tulo ang gikan sa Butuan City, usa sa Kabadbaran City, duha sa Nasipit, isa sa Bunawan, isa sa Rosario, isa sa San Francisco, usa sa Sibagat, usa sa Trento, duha sa Surigao City, duha sa Bacuag, upat sa Claver, tulo sa Mainit, usa sa Malimuno, usa sa Placer, usa sa San Francisco Surigao del Norte, usa sa Tubod, usa sa Bislig City, usa sa Kantilan, o usa sa Lingig. Dugang pa nga 23 niini asymptomatic nga karon naka-isolate na sa nagkalain-laing mga LGU quarantine facilities alang na sa strictong monitoring samtang unom niini adunay sintomas sa COVID nga na-admit na karon sa mga treatment facilities. Sumala pa kang DOH Regional Director na Jose R. Llacuna Jr. nga ang DOH Caraga Regional Office padayon nga gi-intensify ang technical assistance o logistic support sa tanang treatment o monitoring facilities sa tibuok rehiyon. Oga padayon kini nga mipahimang no nga ipadayon ang pagsunod sa minimum health standards o protocol measures batok sa COVID-19 kay ang atong kaluwasan anaa sa atong mga kaugalingong kamot lamang. Mao kana ang latest updates ni atong June 26, 2020 mga kasyargao. Nadungagan kita og 29 ka positibo. Mga kasyargao, atong seryosohon gayud mga kasyargao ang COVID-19. Nahibalo ba mo mga kasyargao nga sa Cebu City daghan na ang mga nangamatay? Pobre, nasa middle class, nasa average og mga kwartahan mga kasyargao. Hibalo ba usab kamo nga usa sa mga councilor sa Cebu City namatay tungod sa COVID-19? Ato gayud pagaseryosohon mga kasyargao ang COVID-19 tungod kay delikado gayud kini ilabi na sa makatakod kini sa atong pamilya, sa atong mga minahal sa kinabuhi. Let's do mga kasyargao sa minimum health standards nga pirming ginapahibalo sa Department of Health alang na kanato mga kasyargao. Let's be serious on fighting COVID-19 mga kasyargao. Seryosohon nato kini. Ayaw na mo panggawas kung dili angay na mugawas mga kasyargao. Daghan na ang nangamatay ilabi na dito sa Cebu mga kasyargao. Hibalo ba mo? Walay gipili na kung kinsa ang matakdan, kung kinsa ang mamatay mga kasyargao. Pobre, middle class, average o mga kwartahan. Pili
lamang mga kasyargaw ang inyong pagabuhaton, mugawas ba mo para matakdan o magpuyo kamo sa panimalay aron mamahimong healthy ang inyong mga panglawas mga kasyargaw. Pakusgo nato ang atong immune system kay immune system ang atong saligan karon ang atong immune system sa atong lawas. Matulog sayo, pagkaon og healthy foods, pagkaon og prutas, mga ingana na mga pamaagi mga kasyargaw, minimum health standards, paghugas sa kamot, pag-wearing ng face mask kung mugawas, og uban pa nga pahinumdom sa Department of Health. Atong seryosohon kini mga kasyargaw. Kay ang kahadlok nato na magdala sa ato sa kadautan mga kasyargaw. Ingat. God bless kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope karong buntaga. Sa atong horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, kinigiya lamang sa ato aron na hibalo kita sa atong mga buhaton og kita mismo mga kasyargaw. Dili lamang sa pagsalig sa atong horoscope, kinahanglan sad nato ng effort para na makabut nato ang atong success. Sa Aries, ang imong professional goal, kinahanglan og plano pangninguhaon nimo ang pag-discover sa imong tinuod nga gusto. Ma-experience nimo ang kaayuhan. Lucky number 49, 45, 16, 33. Lucky color blue. Sa Taurus, ang imong business connection muhatag og good news. Very lucky ka sa imong bag-ong business opportunity. Lucky number nimo karon 40, 18, 48, 22. Lucky color mango orange. Sa Gemini, ang imong memories sa old failed relationship ang nagpugong sa imo aron mag-move on. Magpa-aura cleansing aron mawala ang sumpa ug ma-attract nimo ang perfect life partner. Lucky color 50, 28, 34, 47. Lucky number di ay. Lucky color dollar green. Samtang sa Cancer, sensitive ang imong feeling karon. Exciting ang position attraction. Lucky number 39, 48, 52, 23. Lucky color pearl white. Samtang sa Leo, gusto sa imong romantic partner nga ipailak ka na sa iyang family. Una-una nimo nga sila ang mga potential friend. Ang imong pag-umangkon sa grade school, kinahanglan usab og tabang. Lucky number 35, 56, 22, 44. Lucky color hot pink. Sa Virgo, mag-shopping aron mo palit ka og gift sa imong someone special. Ang imong investment muhatag og profit business planning and activity karon. Lucky number nimo 44, 26, 33, 54. Lucky color lavender. Samtang sa Libra, ang imong focus karon sa imong career og ang imong way aron ma-achieve ang kaayuhan sa kinabuhi. Determined ka aron maabot ang success. Lucky number 50, 53, 32, 24. Lucky color magenta red. Sa Scorpio, ang mga old expectation ang nag-guide sa imo sa practice para ma-practice ang orasyon meditation nga bailoon na kini. Lucky number 56, 32, 23, 53. Lucky color beige. Samtang sa Sagittarius, ang imong pag-react sa love muhatag og positive feeling. Mag I love you ang imong chatmate. Lucky number 13, 44, 35, 42. Lucky color electric blue.
Samtang sa Capricorn, ang imong daghan nga good deeds mag-backfire na sa imo. May tabok kini karon. Surprise ang pag-abot sa helpful person nga kinahanglan nimo dayon. Lucky number 38, 22, 54, 36. Lucky color ice cream, white. Samtang sa Aquarius, feel mo nga ipamper nimo ang imo self. Mag-shopping og mukaon ka og sinfully sweet nga pagkaon. Lucky number 27, 33, 45, 52. Lucky color sun yellow. Sa Pisces, ang complicated emotional issue ang mag-solve karon sa process sa orasyon meditation. Daghan ang makompose nga healing song. Lucky number 15, 34, 52, 45. Lucky color carmine red. Mao ka na mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga, karong adlawa, kinigiya lamang mga kasyargaw para na sa atong pagkabot sa success. Kaya ang atong kaugalingon mismo ang atong saligan para na makabot kini. Happy viewing kang Cliffany Angla. Dagang salamat. Happy happy viewing. Happy happy viewing sa tanan. Salamat salamat sab sa mga nag-react sa atong live stream karon. Gags Goles, Marky Pacon, Lim Audrey, Sully Ara, Phoebe Rosa Rosal, Sonia Sentoy, Ferns Huerta, Brock Balili, Peter Jobillalba Cadavis, Dudy Boy Alcala, Charity Haril, Luz Consigna Longos, og Mark Ponce Perez. Dagang salamat. Happy, happy, happy viewing kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Probinsya Surigao del Norte, midunar og construction materials sa BFP Caraga. Midunar ang probinsya Surigao del Norte karon mga kasyargaw o construction materials alang na sa Bureau of Fire Caraga, alang na sa quarantine area sa maong buhatan dito na sa San Francisco Surigao del Norte. Gihimo ang formal nga turnover sa maong donasyon dito na sa lobby sa BFP Regional Office nga gitambungan ni BFP Caraga Regional Director Senior Superintendent Romel C. Tradio o representative sa probinsya nga si Provincial Administrator Attorney Zander Plaza. Nasairan nga ang proyekto nga quarantine area sa San Francisco ilalom sa Bureau of Fire Protection Caraga tungod sa hiniusang effort sa LGU o BFP Caraga aron makamugna sa quarantine site kundiin ang mga personahe sa BFP mamahimong i-quarantine human nga makahatod o mga COVID-19 positive patient aron makontain ang pagkaylab sa maong virus. Atong nasairan nga usa ang BFP mga kasyargaw sa mga frontliners nga padayon nga mitabang sa atong gobyerno para na sa paghatod, para na sa pag-contain, para na sa mga lain pang buluhaton labi na sa pakigbatok sa COVID-19. So mihatag og construction materials ang probinsya Surigao del Norte para na sa maong mga pagagamiton sa BFP. Ilalom kini sa direktiba ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas. Samtang mga kasyargaw sa lain nato nga balita. Pinakabag-ong COVID-19 monitoring report sa atong probinsya gipagawas mga kasyargaw. Gipagawas karon mga kasyargaw ang pinakabag-ong COVID-19 monitoring report
sa atong probinsya Surigao del Norte as of June 27, 2020. Base na sa mong report, ana-ana sa 18 ang suspected cases, 0 ang probable case, 2,148 ang persons under monitoring, samtang 5,393 na ang nakagraduate sa quarantine, samtang 80 ang positibo sa rapid antibody test kung RAT, samtang miabot na sa 39 ang RT-PCR confirmed case sa Surigao del Norte o usa ang nakarecover. Sa pagkakaroon, padayon ang istriktong pagmonitor sa maong mga personahe sa atong probinsya, mga kasyargao. Mauko na ang latest na monitoring report, mga kasyargao, sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang sa atong gamay lamang na trivia karon, mga kasyargao, alang na kaninyo. Natay gamay nga trivia alang na kaninyo, mga kasyargao. Hibalo ba mo, mga kasyargao, nga ni atong June 29, 1626, dugay-dugay na ni mga kasyargao, almost 400 years ago. June 29, 1626, si Juan Niño de Tabora ang Spanish general o colonial official nga miabot sa Manila ingon nga governor general o mamahimong governor general sa Pilipinas. Gidala niya, mga kasyargao, ang wooden statue sa Virgin o ni Berheng Maria o ni Virgin Mary nga naila nga si Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje o ang Our Lady of Peace and Good Voyage nga nahimutang karon, mga kasyargao, sa Antipolo Church. Ibalo naman ta nga kada Semana Santa adunay alay lakad dito na sa Manila o nga og ang ilang pag-aadtoon, mga kasyargao, ang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje o Our Lady of Peace and God Voyage, mga kasyargao. Sumala pa nga na-appoint na governor o captain general sa Pilipinas si Tabora alang na sa Royal Audiencia sa Manila. Dala ni de Tabora, mga kasyargao, ang maong statue sa Mahal na Berhen gikan pa dito sa Mexico paingon na sa Pilipinas, mga kasyargao. March 25, 1626 siya nilarga gikan na dito og nisakay siya sa galyon o sa barkong galyon nga El Almirante, mga kasyargao. Ang pangalan sa barko nga iyang gisakyan, El Almirante, o gidala niya ang wooden statue ni Virgin Mary Nuestra de la Paz y Buen Viaje, mga kasyargao. O sumala pa nga giprotektaran ang galyon o barkong galyon El Almirante sulod sa tulo ka bulan nga pagbiyahe ni ini gikan Mexico paingon na sa Pilipinas, mga kasyargao. Mao ka na ang gamay nato na trivia alang na kaninyo, mga kasyargao. Mahitungod na sa pagbiyahe sa wooden statue ni Virgin Mary Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ang patron sa maayong pag voyage, mga kasyargao. Good voyage, mga kasyargao. Okay na ang gamay nato na trivia alang na kaninyo, mga kasyargao. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa ato mga reactors karon. Daghang salamat kaninyong tanan. Happy, happy viewing. Magandang umaga. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargao. Kini good news kini alang na sa mga senior citizen. National Health Insurance Program sa PhilHealth covered na ang tanang senior citizen. Covered o nahilakip na karon
ang tanang senior citizen sa National Health Insurance Program sa PhilHealth base na sa Republic Act 10645. Sumala pa nga ang pondo alang na sa maong programa gikan sa Republic Act 10351 o ang Syntax Reform Act o kinisumala aron masiguro ang enrollment sa tanang senior citizen karon nga wala pa nahilakip sa bisan unsang kategorya sa PhilHealth. Sumala pa nga ilalom sa Republic Act 11465 o ang Fiscal Year 2020 General Appropriation Act kung gaang nga ang PhilHealth adunay budget nga 71.353 billion pesos alang na sa pag-implementar sa National Health Insurance Program nga sumala pa 31.177 billion pesos niini gigahin alang na sa mga senior citizen. Good news kini mga kasargao sa atong mga senior citizen, sa atong mga katigulangan nga nangandoy usab nga mahatagan sila og mga pension o guman pang mga ayuda mga kasargao. So nindot kini kay aprobado na kini mga kasargao, ilabi na ang pondo alang na sa mga senior citizen. Hilakip na sila sa National Insurance Program mga kasargao. Samtang sa laing bahin sa atong balita, kini bad news. Bad news ba ni o good news mga kasargao? Ilabi na sa atong mga professional licensure nga mukuha og examination mga kasargao. Tanang licensure examinations karong June hangtod na sa August 2020 mga kasargao, gisibog sa PRC sa tuig 2021. Gisibog mga kasargao sa Professional Regulation Commission ang o sa tuig 2021, gisibog sa tuig 2021 sa Professional Regulation Commission mga kasargao ang tanang licensure examination nga naka-schedule karong June hangtod na sa August 2020. Kini ang pamahayag karon sa maong komisyon tungod sa mga extended community quarantine og aron usab masiguro ang seguridad og kaluwasan sa mga PRC examinees, professional regulatory boards og examination personnel. Nasayran nga lakip sa na-postpone ang examination sa environmental planners, guidance counselors, interior designers, landscape architects, mining engineers, nutritionist dietitians, psychologists, psychometricians, social workers, veterinarians, master plumbers, mechanical engineers, og certified plant mechanics, medical technologists, occupational therapists, physical therapists, og sanitary engineers. Dugang pa nga ang petsa sa bagong mga schedule sa exam i-post lang sa maong komisyon sa official PRC website o official social media accounts niini. O kung adunay mga pangutana mga kasargao mahitungod na sa maong lakang sa PRC, pwede ka mo mag-email mga kasargao sa licensure.office@prc.gov.ph o licensure.division@prc.gov.ph alang na sa mga dugang nga pangutana mga kasargao. Mao ka na ang latest updates sa PRC mga kasargao. Isibog nila ang eksaminasyon sa tuig 2021 na mga kasargao. At usab na sayran nga gisibog sab sa Civil Service Commission mga kasargao ang ilang eksaminasyon usab mga kasargao. Ilabi na katong na-postpone nga eksaminasyon ni atong March mga kasargao. Good morning Nancy Bella Trazares. Good morning po. Salamat. Happy viewing kanimo. Salamat maayong buntag. Thank you sa support. Samtang
sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw. Pinakadako nga molecular laboratory sa atong nasod gamiton na ingon nga COVID-19 testing facility o testing center, mga kasyargaw. Formal na nga giablihan sa Philippine Red Cross ang pinakadako nga molecular laboratory sa atong nasod ingon nga COVID-19 testing center nga makita ang mga kasyargaw sa port area sa Metro Manila. Sumala sa PRC o Philippine Red Cross nga dako ang mahatag niini nga contribution aron mapugngan ang pagkaylap sa virus tungod sumala pa nga musaka ang testing capacity karon sa atong nasod. Igo ang kakayahan ni ini tungod aduna kini RNAS o 14 ka polymerase chain reaction machines o PCR machines nga kaya magtest og 14,000 samples matag adlaw. Sumala sa PRC o Red Cross nga kun mosaka na ang testing capacity sa atong nasod, mas mamahimong dali na ang pagpakigsayod sa mga COVID positive aron ma-isolate dayon kini. Mao kana ang latest updates, mga kasyargaw, sa maong molecular laboratory sa PRC kon Philippine Red Cross. Good morning, sir. Gikan na kang Rene Escatron. Maayong buntag. Happy, happy viewing. Salamat, salamat, salamat. Happy viewing kanimo tanan. Salamat sa suporta. Ang atong programa, Siargao TV News, magkatod kaninyo sa mga latest updates o mga balita din na sa Siargao, isla sa Siargao, probinsya Siargao del Norte, rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Daghang salamat. Ang atong programa, matag alas 6, Lunes, hangtod na sa Biyernes. Samtang mga kasyargaw, sa atong lain nga segment, ang trending karon. Ibalo ba mo, mga kasyargaw, nga trending karon ang Google Classroom. Unsa di ay ang Google Classroom, mga kasyargaw? Ang Google Classroom, iusa ka productivity o meaningful streaming assignments, boosting collaboration o fostering communications. Gamiton kini sa educators, sa mga estudyante, mga kasyargaw, para na sa pagpahigayon o online class, mga kasyargaw. Ang ubang mga establishmento o ubang institusyon sa kolehiyo, sa high school, mga kasyargaw, gigamit na kining Google Classroom. Kay all-in-one na kini, mga kasyargaw, pwede na ka makahimo og assignment din hi, makahatag og assignment. Kung educators ka, makahatag ka assignment, makahatag ka quiz, makahatag ka activities, makahatag ka ng mga modular na mga learning materials, mga kasyargaw, o mismong ang learning materials, mga kasyargaw, gamiton lamang ninyo ang G Suite nga lakip sa Google Classroom. Pwede sab ninyo gamiton ang Google Meet para na makigistorya kamo, mga kasyargaw, face to face online sa inyong mga estudyante o sa inyong mga gitudluan. Sumala pa nga libre ni gamiton, ilabi na kung naamoy Gmail account. Kung naamoy Gmail account, libre kinig na gamiton, mga kasyargaw. Kung gusto ninyo ng mga high-end usab na features niya, syempre naanay bayad. Gika na mismo sa Google Incorporated, mga kasyargaw. Sumala pa nga kung ikaw usa ka teacher, maka-create and manage ka ng classes, assignments o grado, mga kasyargaw. O makahatag ka ng direct real-time feedback o grado sa imong mga estudyante. Kung estudyante sab ka, mga kasyargaw, maka-track ka sa imong classwork o mga materials na kung inaihatag sa imo ang teacher o assignments o guban pang classes work, pwede nimo ma-track kini, makita, ma-share ang resources o mo-interact sa class stream or via email. Pwede ka makik-transaction sa imong
isig ka estudyante or estudyante ngadto na sa magtutudlo mga kasargaw. O pwede sab ka makasubmit ng imo assignment, pwede ka makakuha ng imong grades or feedbacks. Samtang sa mga guardians mga kasargaw, pwede ka maka-email sa Marisa, makakuha ng email summary mga kasargaw sa gibuhat sa imong mga anak din na nasulod sa Google Classroom. Sumala pa nga makita usab nimo kung unsay mga wala na himo sa imong anak, wala sab na himo sa mga estudyante nimo, og sumala pa nga makita usab nimo ang mga assignments nga ilang i-comply para na sa ilang klase din na sa online mga kasargaw. Samtang ang mga administrator, kung naay administrator nga naghawid sa Google Classroom para na smooth ang inyong dagan sa inyong klase, maka-create, view, delete ng classroom domain ang maong administrator, makadugang, makatangtang og students og teacher gikan na sa klase, o maka-view, makita niya ang kinatibuk-an na klase o kinsa ang mga estudyante, kinsa ang magtutudlo sa usa ka klase nasulod sa maong Google Classroom mga kasargaw. Samtang ang supported devices niini, syempre ang Google Chrome, ang Firefox, Internet Explorer og Safari mga kasargaw. Sumala pa nga ang Google Classroom available sa tanang browser, dili ka magproblema kay ang Gmail lamang ang imong kinahanglanon. Samtang sumala pa nga ang benepisyo niini, easy setup, makasave ka ng time, makasave ka ng papel, mga papel, papers, better organization kay maka-organize man ka ini, enhanced communication and feedback, sumala pa nga maka direct gayud ka sa estudyante, makakuha dayon ka ng feedback, makahatag dayon ka ng feedback, works with apps you use, sumala pa nga naay application ron sa cellphone mga kasargaw ang Google Classroom, pwede ninyo ini download sa Google Play mga kasargaw. Samtang kung gusto ninyo ng high end, naay affordable na prices nila mga kasargaw. Mao ka na ang Google Classroom mga kasargaw. Atong trending karon nga segment mga kasargaw. Kana nindot kini ilabi na sa mga maestro, maestra din ha or institution, mga college institutions din ha. Pwede niyo gamiton ang Google Classroom. Nindot kini mga kasargaw, i-explore ang maong aplikasyon. Nana na Android, nana sa web mga kasargaw. Pero mas maayo ang i-recommend nato naa sa web. Samtang mga kasargaw, ang latest nato mga kasargaw nga update sa COVID-19. Ang update nato karon sa COVID-19 mga kasargaw. Sumala pa nga niabot na kita mga kasargaw as of June 28, 2020, 4 PM, o kagahapong adlaw, alas 4, pinaka-latest kini sa sumala pa mga kasigaw, latest kini sa DOH, nga 35,455 na ang total number of confirmed cases mga kasargaw sa atong tibuok nasud Pilipinas. Sumala pa nga ang fresh cases, 485 na mga kasargaw, 245 gikan sa National Capital Region, 120 gikan sa Region 7 o Central Visayas, samtang 112 sa nagkalain-laing mga lugar, samtang sa mga ROF, 8 kabuok ang nadugang, samtang 168 ang late cases mga kasargaw, 111 gikan sa National Capital Region, 11 gikan sa Central Visayas, 25 sa nagkalain-lain ng mga lugar, o 21 sa mga ROF gikan. Maong, miabot na sa kinatibuk ang 653 ang total confirmed case sulod lamang sa 24 oras nga milabay. O sumala pa nga ang nakarecover, miabot na sa 9,686 mga kasargaw. Sumala pa nga 258 ang nakarecover sa maong adlaw lamang mga kasargaw. Samtang ang mga namatay, niabot na sa 1,244 mga kasargaw na dungagan kini og 8 kabuok
nga namatay sunod lamang sa 24 oras. Mao ka na ang latest update mga kasyargao sa Department of Health hilabi na sa COVID-19. Mga kasyargao, hangyo lamang ta atong seryosohon ang COVID-19. Kay hibalo ba mo nga daghan na gayod ang namatay sa mga tungod sa COVID-19. Hibalo ba mo nga daghan na namatay, mapakwartahan, mapakabos, middle class o average class mga kasyargao na mga tao, tanan sila naanay nangamatay din ha mga kasyargao. Walay gipili ang COVID-19. So i-practice gayud nato ang social distancing, wearing of face mask, health standard protocols nga pirming gipa ibalo sa Department of Health. Atong seryoso mga kasyargao. Kung mugawas ka mo sa inyong mga panimalay, ayaw na lang mga kasyargao. Kung wala ka mo'y laing tuyo, pagpuyo na lamang. Himo na lang sa mga angay himuon, angay buhaton sulod sa panimalay. Samtang mga kasyargao, sa update sa Surigao City, kumala pa sa update sa Surigao City as of June 28, 2020 mga kasyargao. Ang suspect case anaa sa 10, ang cleared from quarantine 1,095 na mga kasyargao. Ongoing monitoring naa sa 674. Ang suspect case 10, ongoing 1, negative RT-PCR results, noibi. Ang total 8, 1, ongoing 7 mga kasyargao. Mao ka na ang latest update usab sa Surigao City may tungod na sa COVID-19 mga kasyargao. Atong nakita sa maong mga ihap ilang na sa ilang tali. Gikan ka to sa City Health Office sa Surigao, mga kasyargao. Happy, happy, happy viewing kaninyong tanan sa atong mga viewers. Salamat, salamat sa inyong pagsuporta. Salamat. Ang atong programa matagal sa is Lunes hangtod na sa Biyernes. Dini na lamang kukutob mga kasyargao. Hangtod sa sunod ninyo na panag-uban dini na sa atong programa, Siargao TV News. Ang pakig-uban kanako, uban sa atong live stream, araw na sa paghatag sa mga latest updates, information, balita, alang na kaninyo. Kini ninyo nag-alaga dini na sa atong live stream karong buntaga, Kuya G. Muingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning! Ingat, Pilipinas!